Karon, kay nanam ni akong tarak-tarak. Kondisyon na kaayaw na ibatiri, power kaayo. O ano ni panagandaganong diri aron makusgan og maayo ni. Stingan be. I-start ang engine be. Ah! Karon nga kondisyon na kay ni nga akong taraktara kay nanay battery, bisan mga tigulang na sila sige mo og tumboy kay mga isip bata gyapon, ilog-ilogang gyapon ko nilaglaan. Nya karon kay ila maning gibiyaan, aw. Malaway gid sila ning akong dulaan gyud. Binadyo ko pahiram nila gyud, bahala gyud sila gyud. Dagan yung ila ning kwaon. Sumbagon gyud ako sila pugsong ko nila kuha gyud. Aya sumula na po na yung tabanog laboy. Sa naman taon ka la, puro sa naman sumukol sa imuha. Alangan nga, dili mabugay ko kapatuyang palupad ani po layo kay naman mga kahoy mo. Sabi pa, luparan in taon ra. Sus ni mo, oy. Basin, sunod ani, ako na imong ilisan kay sumulan ka. Lab, ay kabala ka lab kay you always on my heart. At ikan ka nang sa imong ilong, ianak ni mas kuha. Sige, lab, siguro na siguro kay laing ginakaon nga kugmo. Sa una mukhaon na ka sa kung kugmo biya. Ba o? Bitaw ngitong-ngita ana natin. Oy, ay sigsama diyan kay. Naising nga mga tao ba makadungog. Kay dili tinaod. Kay ka. Ay lalabi, kana lang ako labi. Ay naunsa naman taon ka laboy, nasubraan naman taon ka. Na nakikita banog. Tuniagi na kay kuha, na kay dulaan di karon indagan na di. Sus, ni mo lab oy. Siguro di na guro ko nimo lab kay dili naman nimo ihatag ang akong kalipay. Lab man ta ka lab. Alangan nasubraan naman ka. Di naman na maayo nang nasubraan na pud lab oy. Tanan na lang gusto nimo ihatag nako. Dapat lang kay kung lab ko nimo dapat tanang gusto nako imong ihatag. Ah, grabe. Ihatag na gay nako ang tanan. Tanan kana ra pud be ihatag sa kuwabe. Baylo man ta. Bantay bitaw ka hag di na nimo ibalik. Balik lagi na ako grabe mong galaboy mura mag silingan ra mura maglayo ra ta kay dili na ko ibalik. Alangan ibalik na nimo kay wala na may hangin. Pag nanapoy hangin, kuhaon na po nimo. Dagan na siya oy dagan ra iglamo ko. Dagan Gusto nimo toyo? Kusog. Na. Saan ni siya? Anaw ni no? Oh. Ya. Suga mo tuyok la boy. Oh, di ba? Sa kuan ba? Nga kusog yung mo tuyok. Alay man to lab kay pinaikot-ikot tama ba to? Oh, tama. Suga ni boy. Ako, Oh, dugay kay mo undang lab. Sabi. Mapunta mga undang po. Oh, O kuan ba ka to? siguro lain gigid ko lab. Dili ba ang kuan ba? Pagdali dira ah. Da. Nindot kay na lab do. Suga giroy. Nindot kay na. Mo? Nitorok din siya lang. Nindot ani lab duha ta. Ay duha ba isa taging ano yung sparring ta ba kanang binanggaay bitaw ta? Isa raman pud guna atong bata nga kuan good. Siyang ano, oo, awa. Trabay ako na 15, yung pundo lab. Kaya gyud mo kuan lab, yung undang lab. Oh, dugay kay ano. Sama gud sa tong relasyon dugay kay maundang kay. Alangan nga bahalang nag-away ta. Nagigugma kay gyapon ta. Lain na gyud mo lab oy. Uy, grabe ko nimo oy. Ay, grabe. Mumisikal daw yun ba? Mamunal na yun. Ka dito, ato ta punahan ta. Tara. Tara, magun sa tayo na. Magkuan. Taga. Grabe, na-amaze yung kumain sa kong tarak-tarak, bay. Asong-asong agi, mo turbo, mo atras. Tibaya, oy. Suya lang din sila si Kibog, si Tumboy, babi daw, be. Suwag kayo, mo turbo. Grabe, mo singaw-singaw pa ayo, aso-aso, power kayo kay na turbo. Tibaya, oy. Kuhan ba gilok ay lab? Gilig mo pagilok sa kuhan. Tagak mo. Alangan kay patagtikiran ka. Kanana po itong bata nga ko, no? Sinil ba? Ganino. Sige, Burdula. lab, oh. Nindot, tarak-tarak lab, uy. Ay, ani na lang lab. Lab, atong diskartian ng bata lab para makuha na to.
Bantay ka lang ba? Gusto rin ba kayo na ko ng traktarak, Lob? Sige na. Saan mo po na to? Sus, tago na dito kay ako na diskartean ng bata Sige, bantay ka ha? Sige. Dira ko. Oh. Dongnel, Tomboy, anong na naman po ka dire? na ako diri kay magpakudo ko si mo manguha tag mangga dito daghan kaayo. Basig atik-atik na po na tumboy ha, kay kwaon ninyo ni akong dulaan, o akong tabanog, wa pa ni mo giuli ibaya. Na, Ibalik. baksin, kwaon mo muna akong traktara. Dili lagi na ko nakwaon, ibutang ra na dira kay manguha tag mangga dito sa unahan kay perting daghan na. Daghan nagigmangga dito. Ibutang sana di man ako nadalon gud, di man ko na kwaon gud. Nya dili man kumuka og mangga, pwede ra na to ibaligya. Oh, para ka kwarta ta makapalit ta og daghang dulaan. Promise tumboy, basig atik-atik ra na. Promise. Sige na ibutang na na. Haman sige mo ron. Nasa balay oy, nagluya. Akong Beyblade, wa pa niya giuli. Nagdula-dula gani dito Kuyo kanimo pero promise, ihatag ninyo nga akong mga dulaan tanan. Lagi hatag lagi na mo promise. Sige na ibutang na na. Ano sila gag. Pero kanang katabanog, iuli po na. Oh, uli na ko ni. Ini ko man ito pagmangga. Oo, uli na ko ni. Promise? Oh, dalon lang na ko ni. Sige. Oh, diara na. Utang ko ni diri ha. Oh, Pero hindi tara ko man mo balik tay, hatag nimo ni tabanog. Ulit, tara. Bantay ka. Bantay bitaw ka ron. Okay na lang. Kibilin yun niya, oh. Wow! Oh, nakagunit na ko sa kong pangandoy nga dulaan, oh. Tarak-tarak na. Tisingan na ako, be. Ulit ako. Pala ko din. Tumboy ito. Asa kumato dito, Paul? Iba din, eh. Na akong tarak-tarak gikuha. Dagan lab. Ah. Yun.